Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. RMN Drama. Mudalit kaninyo ni usa ka matahom matulunanong sugilanon. Sulad. Imperno sa Paraiso. Wilma, gimahal ko ikaw. I love you. Chito, ayaw. Ayaw, please. Sarap kinig pagmatiya. Ayaw. Chito. Salbahis! Mga mananap! Mga sakop ni Satanas! At yun, tumungga! Ayaw! Maluoy ka, Victor. Maluoy. Way kaluoy nga mapaabot ang usa ka mabudhi. Ang tumang kayugot o kasilag ang mapaabot mo gikan ka nako. Bisag tungod na lang og alang sa atong mga anak, Vic. Sige. Magpabilin ka ning baya. Isip usa ka ulipon. Hukason ko gikan kanimo ang katungod, isip akong asawa. Ulipon ka gikan karon. Nakadungog ka? Ulipon! Sulad. Imperno sa Paraiso. Usa ka paraisong nagdilaab sa tumang kasilag ug pagdumot. Unsay linugdangan ni mao kahimtang? Sulad. Imperno sa Paraiso. Sugilanon ng sinulat ubos sa direksyon ni Boy Lido Patalingo. Spinner, Trifon Morales. Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Acorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!